pero kana kami may magkasinabot kaayo kay ang usa Tagalog man kay nagkanang usa kay nang nagsige man ni siya absent tungod sa mga circumstances sa iyang life. Ang kami jud permi ni Gail na ay magkasinabot. Thank you dai Gail sa tanan sa gabi na karon sa among pagtapok karon. Ako siyang giingnan nga kanang dili man sa eskwela kay tungod sa kahimtang nako karon nga ang ginora na kahibawog ang ako i-share sa mga problema. So thank you dai Gail sa imong pagsabot nako nga himo gyud namo ang among preparation nga nahuman gyud namo nga walay problema, nagkasinabot ang tanan ug happy ra gyud kay sa tanan nga ang amo sang teacher kay dali ra sad kay siya makasabot niya sa among mga explanation sa tanan among kay kanang buotan gyud kayo ang among teacher guys, si Teacher Celine. Unsa ang iyang naong guys, mao ang iyang kabuotan kay na siya guys makasabot gyud siya as a teacher. Iya jud pakita nga teacher jud siya, i-teach niya kung sa sakto jud nga i-teach niya, dili siya angay nimo ingon kay understanding jud guys. Thank you so much Teacher Celine, thank you for everything, and happy lang gid ka diri tapila guys. Manay mga teacher pud guys na gihalubilo pud namo guys. Ano na mag-inom guys ha, dili ni makahupog guys kay flavored beer ni siya guys, dili ni siya makahupog yun nga kausar pud ni ka battle guys as a simple celebration na gini nga pangganap karon guys. And that's all for today's videos guys. Hinaot nga lingaw mo ani among video guys na lipay gud mi ani guys. Congratulations to all of us guys. Good luck to our next journey. Thank you so much for watching guys.